Manin sumpay niyo. Na. Okay, what's up mga ka-SP? Puti this video mga ka-SP dati lakaw no. Bansang Kunuli sa bukid. Doon na tayo pagkantuan nga yung natipak nga kuan yuta sa bukid. Baga tunay ng asugod, tunay hungaw. Nga baga hinungaw to sa bukan, tungan-tuan. Bad pa. Daghan mi mga ka-SP sa akong mga kauban sa pagto kumaigsoon sa pagto. Inyora na siya makita niya mga ka-SP. Kaya ako na silang video niya. Na sila dala mga ka-SP nang tago-tago. Nara mga ka-SP nang tago-tago na sila. Amot asin na sila gikan. Pani guys. Asa man to? Biyahe mi sa Bihang langit. sa mountain. Sa mountain. Bukid sa mountain. Mountain province. Sa busay. Sunod doon. Sa bukid dapat padulungan niya magkasya sa bukid. Kaduga naman niya wala ka lang sa bukid. Adto metro ron. Taong kawan mga ka-SP ako kay bago. Sa kasod ani. Hi guys! Saga si Cardo Dalisek guys. Maya ko mga kawan mga ka-SP mga artistahin. Artistahin ni mga kawan mga ka-SP ba na sa Bimburoko. Bimburoko. Na si Cardo Dalisay. Paling peduli mga guys. Paling peduli tara. Lakaw na ta mga guys, lakaw na ta. Ta. Atod mi ni kay mga guys umaga ng kunuli. Atod mi ito sa bukid, sa babaw lang. Ito yung umaga to. Sakay mo siyang service. Okay pa sa right ni. Oh. Okay. Okay na. Ay dapat si Donna. Tipikas doon. Grabe mga guys, pating inita ba? Oh, alas 8:30 pa gani. Oh, kumaga ba no, mga batang init pa. Ayaw ikaw sa delivery. Palagi na, pan ba? Hindi gini sila matudlan sa init. Tutulon sa. Kahit hindi na ako. Nagkaladanad naman siguro na sila sa init. Kahit nagnaw. Ganito lang kami Davao lang natin minjan dyan. Hoy, Yung nani. Okay, lakaw naman mga guys, palami. Oh, right. tungtong pa. Ay, sing tungkod. Ang tungkod ni Kuan ang kunuli. Ano to sa gawas ba? Dalam ko ang tulong niya. Bit ito ganina. Nasa lamisa, soy. Lamisa. Tangan niyang pamalok. Pamalong Tungkod ni Kuan Moises. Yang gipamana ka ang kunuli. Okay, lakaw na tayo mga ka-SP kay wala po ito na. May tigdalag sungkod ni ang kunuli. Kasi Hi guys. Tonton Gutierrez. So gusto niya na kung dumi pangalan natin. Dari Miyagi oh. Dari Miyagi mga ka-SP. Doon dito. Bukid man mga gaya. May mga kao. Mga pras. Ano manggod si sabay daw si ano mang si ate, mga lunch siguro mang. Salamat game lang. Game. Isarado lang yung balay. Mang.
Ilan mo ito babae? Ili. Asa ba yung mahagbas yung ito? Oh, betul ke? Di ko makita ron. Wala ako. Hadlok tuloy ko ako na. Padlok nga. Ako ganito eh. Bukuron ron. Dong! Daghan mo kon mo dong ba? Dera, bango. Laglaag ba? Laag. Nakay baboy dire giba. Nay, aring ba patingin? Kol, ikaw din na, Kol? Sulit ka dili. Ha? Sige, diretso lang eh. Okay, ayaw po. Cause there ain't no way. Feel like taking over. Cause there ain't no way. No way. Felt to the pressure of the outside. Bukid yun yung mga KSP kay Cause I just can't Song napunta. Duga-duga na tawa ka sulod og bukid mga KSP no kay mas ano yung katong kuan kung mga tutag may pasan. Dito na sakop yapon sa matalong. feel like taking Upload na nato to sa YouTube mga KSP. cause there ain't no way. Mali akong mga kaban mga KSP sa kuan may kabuk. Siya may kabuk. Kasyam siyang kunuli. Mana yung mo kol nga itong tamnanog dadan? Mana yung tamnanog itong kamote? Ay, ano dito? Di na tayo mauto dito eh. Nanata diri. Hindi ka balik ko tayo, balik ko sa. Sana. Agi buwak duro na. Basta gitres na, gitres. Wala lang sure ba? Wala sure.
Dapat man sa kuha karon grabe na nila. Wala isang kunuli mga ka-SP kay istorya pa sa espiritu nga nakabantay sa Ginoo diri sa amahan. Nakabantay sa Diyos amahan diri sa kinayaan. Nakapag-istorya pa siya ba sa espiritu. Pero dili sa baba ang gamiton ng kon. Kumbaga kasing-kasing lang yung gamiton ba. Matugkad na sa tao nga espiritu anon mga ka-SP. Okay. Anamang kaniya ang balang espiritu. Abatin ko niya ang mga kaguol sa mga espiritu dili sa kalibutan. Kaya kabulong sila mga ka-SP nga duty na lang panahon sa itong kalibutan karon. Muli. Kani landada naman ni. Kudadan ba din eh? Mana sa pa sa Marabang mga ka-SP. Marabang. Dapat kayutan ko dada eh. Ini tagiya mga ka-SP no. Ilan ang yuta dire dapat kay nagyuta dire sila. Mga Baldisco. Mga Baldisco family. Ano kiduguan nga sa pa mga ka-SP kay tinaw kayo. Buyag tinaw kayo buyag mo. Tubod di kami nastaburan mga ka-SP kaning sa Tibiga. Tinaw kayo limpyo. Tagi. Ay. Ano camping dulu. Ngopras. Subida na po. Gaya na. Pabada gaya na. Karon subida. Lagyan, ninig tubig dayo. Hindi mong kanal sa tubig ba? Ang lawang naman kayo. No? Yung tubig rin ni palaluman ba? Ito. Mga ninig dala na. Ayaw ko yung otote diri ha. Ako kayo pinaka kuwagi tanan eh. Kuha kita nandiri ba? Magilotsan gitu. Kirin siya kay delikado ni motot ni. Sa harap ginawatanan ba? Ano kontre? Buyo-buyo.
Pwede sa gingan na diri. Kasi nang gumahan dia. Tubig siya. Kunulit dito. Hindi ko alam kunulit dito. Balik guys, balik. Balik kay narong send me. Ara tayo diri dapita oh. Among ipakita. Hindi sila. Tuh, di status, bos. Abutin ko din mga guys, pe. Oh. Kasi na balay? Kasi na balay ko? Nagawan na guys, pe. Salah lagi ba? Hah? Ano? Bago na ko. Tubig na? Tubig na ako ano? Dahon ko. Yung nakon. Alam mo dalan. Ako ano? Wala ginagay. Ay. Charlene may nakaani diri. Charlene? Asa ka dapita do? Estimate. Kato ka? Asa kay iskina ni Nalipita ako? Mabaw? iskina pa lulong sa kapal. Ano? Tara babaw. Baka man lang iskina ganamay mga tanong, dinyahan man nila nag Germelina. Kita mo. Gaya ra mong lakaw ay layo ka na tulungan. Alin na mo diri? Kabalik ka. Tama mo yung ulo-ulodan, yung sakit. Kapit yung dugayan na dito. Wala pa rin guma. Iputot na naman kalit ang diyo. Tanong niya pero gagmay pa ba? Diyan sa ulo. Kapit yung dugayan na. Gagmay pang guma. Asa na yung balay guys? Sila nakatuloy ka. Ito na mo. Asa ba? Ito nag 10 years na. Kaya sa napapad ito na. Cause I just can't stay here, standing under pressure. Tubli na ako. Dako kayong nabalago ng mga ba. Cause there ain't no way. Feel like taking over. Cause there ain't no way. Binuang. Dito binaw. Ah, Pagkata kanang bako nang standard lubi dia, anak komplit dia. tama kasi mo pagpangita to bangag. Sa mga anak nato Nakabunan naman na to. Search and preparation pamitri mga ka-SPA kay tulad sa mo. Pangitaan pa na mo to.
Asa man tapit ito eh? Ikaw man nakaliliya to. Wala namang ibutangan og ilhanan? Ito man ko niya. Sa boss? Pero dili kayo mapadulong. Ito na lang tumudilin. Asaban tayo ito, yun. Ito man ko niya agad stikas. Katong primero ko na itong paliko. Mata itong natamnan ito ka. Sala pangitaan na bro. Asa mo tapit doon? Okay na lang mas bidang kay di man init. Gani, mas grabe. Mas piya tong sa pangipasan kay piting inita. Nya kini kinamay guma. Pero init yapon. Dili ra tayo. Ngayon doon. Padulong ba tang monta po? Man, good luck, man! Good luck. See you tomorrow. Ano ka dalang tubig? Taas-taas kita rin sa bidahon na. Sa bidahon kita eh. Bisig na ako na, bisig na sa abos to. Ito. Sinadri sa abos. Dito may data ko niyo. Laro ba ito sa una kay awan pa man ito. Ay, mo ni. Kasi, sakit ka bungtod, ano? Sa kabungturan to, diki? Taas ang kayo. Eh, Wag ana. hindi mo? Nabangag man ni naglikid dito. Wag na daw na lus dito. Ang anak nito yung bakit mo. Ang mahal niya? Pero mabaw na nga siya kaya nagbumbunan naman. Katong ali na mo lam kay ako dito sulok. Bawan ta. Nagbumbunan nito pag ang hindi na. Yung di anak ko talaga. Tumutog natin yung agi sa boss. May balay dito. Hindi ba bautahan? Hindi ba? Ang hadiri dapit ako. Sa boss, lagi. Hmm. Pag dulog na mo, isa naman ang kadulugan dahil sa pa na. Tapos pag saka na mo gamay, nara sa tubaw. Dito na to. Oh. Dili kayo dugay na mong baklay pababa ay pataas. Paabot dito dia ba? Nya. Basta ang diri nga side dipitilan siya tapos dipitilan. Oh. Murag na anak kadri sa taas, yung dito ra banda. Aso na sa boss dapit. Diya bro. Dito sa banda. Sa inara diya. Kita ni mo yung lamit mo. Nay murag na baba no, basta kay taas kay to. May nababa ko. Inuwi mo sa baba. Ay sa nang iwin ang nagbinon, tinuod siguro eh. Dito ba? Ay, 1 meter. Ay, dito. Dili dito Ang meter na yang ka. Dili man to dugay. Baklay na na. Tama eh kay ipil-ipil man to. Tumoy ako. Itong guhin na tayo. Sa mga gani siya. Yan. Dito.
Kung limpyo ni, kita Nagpapos. gid ang yuta nga limpyo mabuto sa kay banda. Hindi dito may isa ka puno nga rubber ang galom niya. Wala na yuta na yuta. Siguro pag ato ni diri limpyo kani. Mo tini sa mga KSP mga bangag ko. Itong ingon nga naay hungaw. Ay aso nga magawas. Itong hinungaw sa bulkan ba. Ini diri oh. Hindi ko lang mayo. Kadugan naman puputuwad. Nagplan na katuig nilabay. Ini. Ano yung kauban ang maning sumpay niyo. Na. Diri. No, lalom ni siya. Nabako siya mga KSP. Talagang dito. Bangag niya. Pero itong bangag niya mga KSP, nakuha na ito, nabulit na ito. Nabulit na sa yuta. Napa di bawah itu kol? Nara diri oi. Mangita guys sa ako ano? Hi guys. Hangat guys. Welcome to my guys. Hanga ko eh. Diri hawan ka diri oh. Kamay saan din diri. Diri may klaro kayo. Kabalo ko na diretso diri ah. Uli balik dah. Asa? Mana lampayan no? Tak naman ko. Lampayan na no? Oh. 5 na. Tuk 5. Tuyok mo dito, paano dito? Oh. Siguro realize. Dili ito tuyok. Tagpo biasa ubos. Hey guys. Dekana guys, eh. Guys. Dekana na mo guys ano eh. Hey, mana na po yan? Ha? Boss niya nga. I-post ko na sa YouTube. Napuha sa video, Napuha sa view dire mga KSP. Bapo kay view dire. Mana siyang parang dalan dia mga KSP mana siyang panggad Tuk 5. Di sa bisa lampayan. Matalam north ko to ba to? Mysterious kid do. Biya. Atau matalam nih ketunik aso. Unang na sentral. Mana sentral, matalam. Kita pawan. Dito. Gas. Dito. Ay, murag ito. Ha? Kita pawan. Jinsan, tabuk mo mga bukid-bukid oh. Ayun. Dikit, kabato. Nakupuha sa view dito eh. Wala ko i-review pa. Tahu tayo? Ito ngayon. Tanay mong palalab. Tara na! Ang palalabs na. Nangita ang palalabs. Nakita ng palalab. Bulag-bulag ng palalab. Palalabs! Ayan na mo guys! Kita ko panuli yung guys. Ay mana ang kapito dahil ya? Asa mo itong kabang kalapit?
dito depensa ko dito. May kumahan. Padulong to diri. Nailangob na diya pero kita ko. Dapat. Brihan may kuan si milisya na kabalo. Siya lang kasunod. Kasi yung isang tuban. Yaw lagi tuban sa ulo. Kung ikaw na yung dito, bakit ito? Kasi kuan. Kasi ganun yung mga nila sa ano. Nawala. Muna mo. Nangalo. Asa? Muna galo. Diha. Naadi ay dakong bato diya nga murag glass yung forma. Mo itong isaka ng berhilya sa kanya. Murag diyan. Wala mo kain na dito. Okay, pamana. Last ati, pamana. Kanito yung mga kambarihan na diya. Ilang ulo. Ilang margin na diya. Asa? Ano rabiran? Kani kay ihino man eh. Pumura ka na. Abot na di pang di. Iskinan ang ilan. Muna siyang rendiro. Pulito rendiro pa. Murag kanitaan kami liso pa malamin. Ata pa na ni mga alpitsin na nito. Liso na kita ko kani kami liso. Palibong pala ito. Kining lasang day kaya lula milisyo pa na da. Kami liso na ito. Kining lasang? Murag kani kami liso pa malamin. Kami liso pa nita. Para no wagid na montar no. Kana gamay ra kanta naon ang lasangan pero lakaw na mo lakaw na mo dugay na mo mas Tingnan yo no. dugay saka pang ang gisalagan sa una sa Banog Muna dito, mao na to lagi may hanagdong dako. May gitod mo. kisa ito do Paano daw na aka na ano mo nang gisalagan sa Banog nabuni na daw ba? kisa ito do Si Kwan, tungutan ng ili dito. Na may nating kaging. dako kay baba no dako ani pa na sa una ba inana pa na sa una ba inani lang ka nang bukira inani lang Gamay? Nabuni daw. inani ba inani plain ba nag-crack ana ng baba Nakuha nagi baba no. may gani dapat to mo na dito nagbaba no O muna to. tapos Hoy! Dakot nagmanak! Siguro baksan niya Anak tira daron. paano niya Asa mo sabi? Niya, anak ka niya. baba tayo Dito nakatumoy ito. Ha? Agay tada sa kwan ni Aging Marjing. Yan kay Marty. Sa taas kayo. Abag na Hoy! Dito! tuyok pa tayo dito layo pa Hoy! oh Sure ka mo eh! Tuyok mo. alam mo ba kay pang na oh Dito lang daw si Mama. Namay sa sa pa ba na dakol? oh kamangang Ay man nang kamanga nila. Dire may naglusyo babalagihan dia ang kapitan. Asa? Asa Ito ko sa treasure ba? Laya na. oh diyan na sila ito ang balay sa Badong ko Amon kon. ang kauya taas ka ng kauya na ano Oh, kana. Tupo guys eh. Kanang yelo? Di paligdan ng bato ni sa ang hinsa ni. Yan naman. Ipintik niya. Lagod din. Na kuan siguro nga na nangalot-kalot. Ay. Nga abin nila ilahang yuta niya di man di ay. Ang manikalot dito sa luk-luk ba? Kami gani isyok. asa ka dito ka yaw na sa inyo Dara na dia. Tingala po to ba kinsa ni mga tawhana diha. mo siguro yung nasa dito dia biti Biti. balay mo na yan dia Kana daw nang guma. Ya man lebinhan. Binangayan niya oh. muna kay boy mga ito yung buligya Maglasang mo ni pagkita ato diri no. Dito. Maglasang mo diri sa una. gana na Ikaw na nagtanong man. Dili ba?
Asa ka rebriso na dire. Birhilyo na. Dito ba? Itong dito ta ba? Ang lasa mo nila sa ano? Ulay dugay. Alin yun. O, dire ba? Agini kasam pa niyo kini mga kawin ko. Eh, bago rin niya nilagay kalas dahil. Pero diyan ko na ni. Hindi kayo urag lasa mo man tubog ka. Oo. Tatanaw. Bago rin nilagay kalas, no? Sabon pa yan. Agit sinso gila niya. Gwapo na ipaano dito ba? Yan ipaha. Pwede ka nakakabot. Baon nila ng matikaring. Hindi pa yan yung mga sinagdong rin. Kari, o ni Bilin. Oh, so kung dahil niyo, sumunod ba ganit tagpalwa sa lubi? Kanya pa ba nga kahoy yan din? Kadang kinig so inis na rabang isa ka sunggo. Mo lagi na siya. Bibis na isa ka sunggo. Tis na. Ang mangga o kahoy po nag Tugas ra ba? bukas din siya. Ari sa tapan. Yan sa niyang tangat. Mabalik ka na. No. Buwas pila dito. Kapag yun. Di ba? Bukit kay ka sa diyan. Nakuha ba yung house kan? Damay lang din. Bago ka na diha kayo. Kanang ginawa ko. Manok pa, wala singan. Tapos manghatong ng kapuntan. Ala, naginay na gagawin ang manok ba? Agay sige adobo to dito. Oh, hindi kami dito matay. Oh, itong isa, patay pula. Pula mo to na pula. Pula mo to na patay. Ay, dili, dulo na. Kira na, dalhin na. Ani man sa payas. Gapon. Ah, ito yung tanaw niyo boy. Nitabunan ako. Nitabunan ako yuta. Okay. Pagminit tala. Pwede na. Nakata. Nakauta. Ka luti atong. Okay, salamat. Kayo na po sa mo pa na ni. Kausa mi. Ay, may pagani nung nakapaway nung sa kadali. Ang problema ani katang nibaba sa ubos ba? Saka lang po. Ang nibaba sa ubos ba? Nagani. Nagani. Wala dyan ka dito diba oh? Anong nibaba yung ka diya? Kaya mo niya tagi. Namay magian ya. Kaya ano na tagi. Adi po ganama sa po iri po. Ito ko man tadi. Manggunit lagi ka nang mga haguno aning kwan Ah, di. di. Kini Lisod mo na. buyo. Lisod mo di ay. Lisod mo. Kita. Mga piagon ka mo mga awas. Napagipangpang. Kauna pa, manggarap. Kauna ang sali. Kini. Likod dapat kayo ni bago. Asa? Asa? Kani, mauni akong sali sa umay. Oh, sige. Kani. Kani, kay kuan kayo na. Libuon kayo niyo. Mao ni mga tigid. Piligura nag Sali na mo sa Dili ang bugto. mag-anime. Mga anime ba? Muna mo ibog ko. Gusto mo sa katako sa butok de. Dili sa mabugto. Dili. Ang kato na silalong diyo kami. Oh, kanang kamang siyuta. Ah. Pero kanang gagbay. Hindi ka na pili. Ah, yawa ko turko na. Oh, na, wala ni kawayan. Bayog na kuha. Ano na mo na. tubay ara mga laki. At yung isa, lati, kung dito man. Isa. Wala ba kato dira soy? Wala pa gid. Hilom-hilom lang ni ko. Sibat alang. Ato dito soy. Gatom na tayo. Nagabaya pa sa may bunga. Dala ko sa cameraman kay para hindi ko maigo ba. Piyansa ka, matake tuyo ko na. Oh, ya. Mula na nagumbaw. Punuan sa punuan oh. Pero wala kita tingan. Wala gata. Dry up season bro. Lang minton. Akar eh. Kuan nang bawmon. Sa. Wala ko man dani oh, kanang binangi on dani ko. Dani ko. Ito stick ako na. Ha?
May bungot oh. Nani, dito na nila mayak. Ay, ako tito taron last. Tawag sa daan. Call man ako prepare. Bulan din ako. Ito ako bahala. Wala ka prayer, himaya ka di, no? Ah, mag-a-agree. Ay, kayo. Ito, kondisyon mag-makina. Kondisyon. Kondisyon, kaya tingin ito daan. Ikaw lahat na ba? Ano muna? Anyunong mampud ay. Nagpilit na ng naong. Ikaw tong i-zoom na to. Bukod yun ang ilong ko. Kaya bunga? Ay, sana nabalik? Luwaan. Lawaan? Wala kayo ron, ikison. Hindi ko kasi pakabunga. Kaya suro ba nang magkahay? Pero, pakul man ka. Oh, yun. Sulti, Alin. Wana. Walang malay na. Gilain na. Tapos maayo lang kayo tamo mando sa Ginoo no. Mao gyud. Yang naglakaw ra ganita kapoy naging kayo. Ang pagbuhat niya ni. No? Unong kaadlaw ra pahuway sa kapito kita gani kita pahuway. Kita pangayo. Wala gahom adi. Wa pega ho, mawagiro pa. Soy! Dala ko nakaroon na yung makuan. Alanganin. Yung dadag, ipatag na. Kuha na ni. Patag na Bobo. ang ginawa. Patag na diri sa pita oh. Patag na ilaw ang ginawa. Mga si Rinsoy kay may problema sa ginawa. Una ilang kuan mang kang ikano daw lubog na. Bukit dito na dito. Dito kitang lubog ka lang. Dito kitang lubog. Ipapasa nila ka na dito kitang lubog. Yan. Sila ka lubog na diba? Pagkanay. Patag na rin. Ha, salamat patag lagad. Oo na eh. Para po may patag kayo. Nimtri? Ha? Nimtri. Dalawa ko gagmay. Kulang yun. Kulang lang. Sige, ikakan kita man sigri oh. Ibang tagak na. Pabilikan ko yung buryano dito. Bagon mo. Bukan kami. Bagon. Tekan tayo. Ato na tang surprise. Tabok na kita sa Dabaw na ni.
Sabi kay Felix sa diri ba bago mo patag lang area pag padulhog di. Ya, pagbalik na to, dili na pagkaan. Ang tipo na tamang. Tipo nga, dito oras ito. Tipo, pikas. Balik ka niya. Initan niya, pero napinig ko sa pikas. Oh, boy. Buwa kay imo da, boy ba? Yang boy nang idol itong ilong boy. Awa. Okay pa diri. Balik kayo. Ego kayo igunit. Ito lang din. Oh, dagan. Ha? Minsan may diridan. Buwa. Uy. Paghan yung bunga gyapon no. Dagan eh. Yakin sa ning kuan. Pagingan. Kana makaon mo na. Simon ba? Sa bilog dia. Dito Dani, dito may pinahinog nila dito. Grabe ni tanong wagi dagom no. Wala na harangan ba? Nadre. Nagumulong. Dilitan kira ilong. Ay ka pala mo mangsoy. Gamay lagi patag rin. Ya, orang gamay. Bukod atas sa tunga-tunga ka ni. Kani patag. Okay daw. No problem. Nah, natin kalambot na kita. Dai mi digo yoron ka lai. Na anta. Ikaw na mang. Marami na ang Dani. Lahi ka ni magtulak ka. Diba ito kabot ako muna. Ara igan. Ilong. Ano ta kinabot na pud. Oh ya pod. Pinuha apon. Tuwa para bataan. Ug nga giri sa ilong mo di usiga ba. Wala mo na po. Dalit. Ay, kamog siya. Bakit ikaw niya ba? Nakaroon dito. Patag ka ni mo patag man. Balas eh. Ito wayang ba. Ilan ang tubig kiss man boy. Tanaw ni babaw mo. Mana siya rin sa anak doon sa bukid. So anak ka bukid siya no. Hey guys, natin yung kumpaan. Dan kerjaan ng kesenian. Kanin karipang. Bayo ka na. Nangalin dito. Limpyo ba daw bawat Limpyo ho. Ito sa bot. Bago na nag-experience mo, ang adlaw pa ni. Safety ka. Ako ba? Nara sa kuan ha. Muna akong lubi sa una. Doon pala eh. Doon taas lang. Uy. Hindi butungan na ni. Taas ko sa dad. Taas mo tubig. Ano ni dwarf? Yung tamayak na ni. Wah, sa lubi oh, buyag. So, layo pa din ni Kiriya sa lang tamayak din no? Ngayon ko ako lang. Si Mayak ba? Gusto na huli. Ano? Oh. Kanan ko ako is bala dito kabot. Kabot mo ko. So ako na area dire. Sini man na kung uli. Oh, tundok mo na sila mo. Lugar mo sa punuan. Ay, dili man ko inaani ra sa punuan nagainana. Uy, ilang na legal ni mga kuprasan dayo? Bunga. Kuprasan na legal. Inana ba? Ano wala sa kasakan? Marambutan mo ay kasang durian. Lebongan durian. May ito on. Ako na. Ananay ang kabakilid puno grabe. Lalala.
Ito na. Yung gwapo at tinga, no? Pag may pa ba? Mas kamay ako, nangating ka. Ito na yung kulay. Oh. Kagian lain, kagian na to. Amo daw, kasulod din ba? Karon mo kasulod din ba? Mas dol-dol ganun ino. Karon pa ko din kasulod. Kariya lang tayo. Dito na lang ako dito, kapila ko kasulod dito. O dire, karon pa ko ato dire. Kukuha din sa area diri ay. Gwapo kay bugnaw kayo ba? Sabi ka, gwapo sa ilang ko na dire, no? Patag ba nga? Nas tuk-tuk, patag ko? Ari patang. Ilong mabukan. Ay, tabo ni Zoy. Isa. Ayaw na. Ako magbangad nga ko sa kontra nimo.